Nasakmit sa mga pulis ang balor 4.7 million pesos nga smuggled cigarettes atol sa gilusad nga anti-smuggling operation sa barangay sa Daan, MIDSAYAP, COTABATO niadtong Mayo 26, 2025 nga miresulta sab sa pagkaaresto sa usa ka lalaking sospek. Gila sa mga pulis ang ninakpan nga si alias Jimmy, 41 anyos, taga Misamis Oriental, nga driver sa wing van kung asa gikarga ang mga kontrabando. Sulod sa van ang 120 kakahon sa sigarilyong Walton. Diin matag kahon, dunay unod nga 50 ka rims nga may kantidad o kinatibok ang 4,714,800 pesos. I-turn over ang mga kontrabando, apil na ang van ngadto sa Bureau of Customs. Posibleng mag-atubang ang driver sa kasong paglapas sa Republic Act 10863 kun Customs Modernization and Tariff Act ug sa Republic Act 10643 kun Graphic Health Warnings Law. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe